kitang tanan mga igsuon, naagi butang nga wala magpakabana, no? Wala nagpakabana. Unsa man ang butang? Kay balo nga na mga igsuon kanang oras. Wala gyoy dili mo gamit sa oras. Kay kitang tanan sa mataglihok nato sa trabaho, pag-eskwela o asa man ta mulakaw, musayo man tag mata, daghan kayo tag mga gadget, alarm clock, no? Usahay pa kana ganing nigbagting sa alarm clock sa baan pa ta atong pagngog balik, nigmata na to late na, no? Ingon ana mga igsuon kun atong tan-awon ang oras bililhon. Kinahanglan kay nato. Kung ikaw estudyante o trabahante, aduna jud kay mga time, mga panahon nga imong gigahin ni ana. Unya hinumdumin niyo mga igsuon nga sa matag panid sa atong kinabuhi, usahay makaingon kita nga dali ra gyud kaayo mulabay ang oras. Kana bitong kasagaran gyud karon ako madungog ning dali aras adlaw samot ng oras, no? So makaingon sila nga grabe na gyud ang panahon, paspas na gyud kaayo. Apan kun subo sad palandungon kun ikaw anaa ka nagbangutan, ang imong oras hinay kay mo dagan. Makaingon ka sa imong kaugalingon, makasulti kasi imong kaugalingon nga tungod kay aduna kay minahal sa kinabuhi nga mitaliwan, moingon ka nga gikan sa imong pagtaliwan ang oras o nang mudagan. Ngayon ta tungod sa kasubo na mga igsoon. Ang tinuod, ang oras nagpapadayon kana di na siya mohunong, dili na siya magdali. Constant na siya. Mo na importante kay na matod pa sa usa ka tigduki-duki kanang researcher na siya mga igsoon, no? Ang oras mao ang bag-ong currency o salapi. Mao bitan ang uban makadungog sa kami time is money. So importante kayo ang panahon karon. Sa atong panahon karon ang tao kay balo mo ang tao karon sa atong panahon mugasto aron makadaginot og oras. Mao na atong sitwasyon karon pero nahibaw mo sa unang panahon. Sa unang henerasyon mugamit sa ilang oras ang mga tao aron makadaginot sa ilang salapi. So nabali na, no? Ang ilang oras sa una mo ilang gamito naron makadaginot sila sa ilang salapi. Matigom nila. Apan kita karon ang atong salapi may itong gigamit aron kita makatigom sa oras. Nabali na siya. O karon sa atong pagtuon sa Daniel, atong gikutlo ang atong mga sitas nga bago natong gibasa, sa Daniel 9 atong makita ang Dios nagsulti sa panahon sa paagi nga nagtimaan sa usa ka yugto, no? Sa kasaysayan nga iyang gilain. Kasaysayan nga iyang gilain aron matuman ang iyang mga katuyuan sa pagkatinuod dinhi nato makita ang paghisgot sa pag-abot sa Mesiyas. So ang gipasabot ni mga igsuon sa mga panghitabo sa atong kinabuhi, adunay portion nga gikuha ang Ginoo, gigamit niya alang sa iyang katuyuan, iyang gihiwa, giputol o gilain, no? So ang basahon sa Daniel mao ay nagbaton na kanato og susi, no? Susi sa tanan. Sa tanan nga prophetic interpretation. Kay mao ni ang basahon nga naa din na ang mga propesiya nga mao gayon nagda sa lintunganay sa ato ang Biblia. Kung imo masabtan, ang basahon ni Daniel, makabaton ikaw og maayong dugukan. Framework, no? Ug imo masabtan kining maong basahon, aduna kay dugukan o framework, stable ka sa imong pagbasa ug sa imong pagtuon, ug masabtan nimo ang tanan nga gisulti sa Biblia mahitungod sa umaabot. So naa dinhi gibase nato sa basahon ni Daniel. Kung masayloan na nimo, magkulang ang imong pagsabot sa atong gitawag og eschatology. Kanang pagtuon nato sa mga butang nga umaabot sa atong kinabuhi ug sa dinhi sa kalibutan. Ang pagtuon dili tanan nga Kristohanon nasayod sa sugilanon ni Daniel, no? Basin dinhi sad dili kayo tatigbasa og Daniel kaning basahon ni Daniel kay ang atong kasagaran nga gibasa ang bag-ong tugon man ang New Testament. Pero dinhi mga igsoon makita nato nga atong paghisgutan ng Daniel nga mao ni nagdala sa mga propesiya sa umabot. Dili ni siya usa ka basahon nga wala siya gidala nga pagtulunan. Kay ang basahon sa Daniel usa kini ka prophetic literature, diin makita dinha sa Daniel sa kapitulo 12 ug 12. Kining Daniel 2 ug 12 mga igsuon ug utso mao ni ang outline sa prophetic program sa nasod sa mga hintil. Kay balo mo unsa ang hintil? Dinis kalibutan duha ra ka klase sa tao, labi na gid sa panahon sa unang panahon.
ug dili ka Hudiyo, sa ato pa hintil ka. Duha ra gyud ka klase sa una. Unya atong makita ni dinhi nga kini nga prophetic program sa mga nasod sa hintil, mao ni ang atong mabasa sa Daniel. Ya ug sa 12 o sa 9 ug 12 nagpadayag usab sa prophetic program sa Dios alang sa mga Hudiyo. So nabahin ni siya og duha ka bahin ng mga igsuon ang ato ang basahon sa Daniel. So kung gusto mong masayod sa prophetic chapter sa Daniel, adto nato na makita sa www.livingword.nra.com, no? Eschatology kay nag-online man ta dinhi mga igsuon og eschatology nga during the pandemic. So namoy gustong masayran, gusto mong mutan-aw mahitungod nining maong pagtuon, adto lang muna na kung giingon nga website, no? Nya ang atong focus karon mao ang kapitulo 9. Dili sa tamo tuki sa ubang mga kapitulo, apan mo focus kita dinhi sa kapitulo 9 sa Daniel. Dinhi atong tan-awon ang kalendaryo sa Dios alang sa mga Hudiyo. Hataas kining maong kapitulo mga igsoon, apan ang mahinungdanon bahin mao ang katapusang 4 ka bersikulo diin atong mapalgan ang gitawag nga 70 weeks o 70 ka semana ni Daniel. Tungod kay kining mahinungdanon ug ato kining bahinon ang atong pagtuon sa duha ka bahin. Kung atong tan-awon ang unang 69 ka semana, no? Ug sa sunod na nga pagtuon, ang sunod usab atong tukion mao ni ang ika-70. Kay nagsugod man ta dinhi karon sa 69. Mao man ni ang upat ka importante nga mga bersikulo nining basahon ni Daniel sa iyang propesiya. So ato sang tun-an ang sunod ang 70. Ang ato lamang tukion karon mao ang Daniel 9. Unya ato ning tan-awon sa tulo ka pagtan-aw pinaagi sa pagtuon ini. Ang una, ang sirkumstansya sa pag-ampo ni Daniel. Mao na ang una, ang sirkumstansya sa pag-ampo ni Daniel. Ang ikaduha, ang pag-abot ni Gabriel. Kani si Gabriel mga igsuon mao ni usa sa mga archangel sa Ginoo. Ug mao ni siya natiriyahan, gi-assign sa Dios nga mao ang maghatag og balita, mo'y messenger sa Ginoo kini si Gabriel. Unya ikatulo nini ang sulod sa maong propesiya. So atong tan-awon ang una mga igsoon kini ang sirkumstansya o pag-ampo ni Daniel, no? Atong hinumduman ug atong tan-awon nga ang setting ang nahimutangan niini anaa sa Israel. Unya atong tan-awon maghimo tag quick review, no? Alang sa mga dili pa kaayo kanang familiar gid ining maong basahon. Dinhi sa Daniel sa panahon ni Haring Saul, ni David ug Solomon, ang Israel usa kini kanasod. Usa kini kanasod. Nya human ni Solomon, Haring Solomon, nagbahin-bahin kini ngadto sa duha kabahin, ang Northern Kingdom ug ang Southern Kingdom. Ug ang adunay duha ka tribo ang Southern Kingdom. Gitawag kini og habagatang gingharian or Southern Kingdom. Unya ang Northern Kingdom adunay napulo ka tribo. Mao ni na bilong dito ang Israel. So mao ni sa tuig 721 before Christ or BC, ang Israel gibuntog sa Syria. Napildi sila sa Syria o gitawag kini nga nahanaw nga gingharian. Kay kaning maong lugar mga igsuon sa Southern Kingdom, mao ni sila'y adunay mga tribo nga naasad na apil aning maong lugar ug kini gibuntog man sila sa ilahang mga kaaway ug sila nahanaw. Sa ang south usab mga igsuon gibuntog ni sa taga Babylonia. Mao ni ang kaning south ang nabilin ani mao ni ang Huda. Apan gibuntog ni sila sa Babylonia sa tuig 500 o 587 ngadto sa 586 BC. So tungod sa maong hitabo ang Jerusalem naguba, apil na ang templo. Mao ni ato ang background sa ato ang pagatukion karon. So ang nabilin sa mga katawhan gi-exile og nadisteryo o nahimong bihag ngadto sa Babylonia og apil na si Daniel. No.
So apan kung atong tan-awon sa pagpalaw nato sa pagtuon sa wala madugay ang imperyo sa Babylonia diin maoy bihag sa mga katauhan sa Israel, lakip na si Daniel napildi usab og gibuntog sa Medians, no? Persia ug sa Medians. Gidumala kini ni Cyrus kinsa gitawag kini usab og Darius. Nagpabilin si Daniel sa maong imperyo sa Babylonia, sa Media ug Persia, ug anaa kini dito ang nagpabilin ang mga gamhanan nga nasod nga mao kining duha ka nasod ang Media ug Persia. Gidumala kini ni Cyrus. So nagpabilin dito si Daniel kining ato ang karakter karon nga atong paghisgutan dito sa maong imperyo ug anaa siya sa unang tuig sa Medo-Persian Empire. So pagkahimo ani nga Medo-Persian kay nagka uyon man ni nagkasabot man ni sila mga igsoon ang Medo-Persian Empire sa unang tuig diha na si Daniel. Unya kay balutan niya tungod sa iyahang kinaiya ug giyas gituboy siya. Gihimo siya nga prime minister sa maong nasod. Bisan siya usa ka Hudiyo. Dili man to sila mga Hudiyo. Bisan pa siya usa ka mga Hudiyo og remnants usab salin sa mga bihag sa maong nasod. Gihimo siya nga prime minister. Ug matod pa sa mga ubang scholars nga ilahang gipagduki-duki nila nga ang panuigon ni Daniel ning panahon na 80 anyos na siya. So sa Daniel 9:1 ug 2 atong basahon mga igsoon. Nagingon ni sa unang tuig nga si Dario, ang anak ni Ahasuero nga taga Media, nagmando sa gingharian sa mga taga Babylonia. Mibasa ako sa kasulatan na malandong ako bahin sa 70 katuig nga sumala sa gisulti sa Ginoo nga propeta Jeremias. Kinahanglang mulabay una sa dili pa matukod pag-usab ang Jerusalem. Usa kini ka propesiya mga igsuon nga sa ilahang pagkabihag dito sa Babylonia, sa Medo-Persia, ang kani sila muagi sa ang 70 katuig una sila makalingkawas sa maong pagkabilanggo. Si Daniel nagampo mibasa sa basahon sa propeta Jeremias may tungod sa 70 katuig mao ni anak ni Daniel nga pagkabihag. Og adunay saad ang Dios. Ang saad sa Dios nga sila ibalik kayod sa ilang yuta. Sulod sa 70 apan sulod ini kahuman sa 70 katuig nga ilahang isip usa ka mga binilanggo o binihag una pa sila makabalik sa ilahang yuta. Mao ni gingon ni Jeremias mga igsoon 29:11. Ningon dinhi. Nagingon ang Ginoo. Mao ni saad sa Dios sa mga katawan sa Israel. Nagingon ang Ginoo nga inikatapos sa 70 katuig nga akong gitagal sa Babylonia, luwason ko kamo ug dad-on ko kamo balik sa inyong nasod sumala sa akong gisaad. Unya ang bersikulo 11 ani nagingon mga igsuon, ako lamang ang nasayod sa akong mga laraw alang kaninyo sa paghimo kaninyong mauswagon inay maalaot og paghatag kaninyong kaugmaon nga inyong gipangandoy. Dili ba familiar kay nato ni nga mao nga bersikulo? Kay usay gamiton gadi ni nato sa ato ang mga katuyuan. Pero mao ni mga igsoon ato makita dinhi nga mao ni ang bersikulo ang mensahe nga gihatag sa Dios sa iyang saad ngadto sa mga Israelitas. Mao kini ang saad sa Dios sa Israel nga sila gayud ibalik ngadto silang nasod nga mao ang Jerusalem. Human ini kahuman sa 70 anyos. So kung aton ang bersikulo 1 sa Daniel ug Daniel 9 sa unang tuig ni Dario ang anak ni Ahasuero, mao kana ang tuig 538 BC. So mao ni siya ang tuig. So, dili pa ni siya dugay ang pagkabuntog sa Babylonia sa mga kamot sa Medo-Persian. So bag-o ra ni nabuntog napildi ang taga Babylonia kay og sa sugilanon atong nabasa sa atong pagtuon dinhi nasayod kita nga kining mga Babylonians o ang taga Babylonia mao ni sila mga mapintas nga mga katawhan, no? So daghan na kay na sila naulipon apan ining higayon na napildi sila sa Medo-Persian. Kung kini na sa tuig 538 BC, nagpasabot kini nga anaa na kini sa di ba ninyo? Anaa na kini sa ika-60 katuig sa giingon sa Dios nga 70 katuig nga pagkabihag. So sa ato pa anaa ni sa 70 nya 70. So mga tulo na lang katuig ang moabot aron sila makalingkawas o ipalingkawas sa Dios. Anaa na sila sa kinatumyan nga bahin sa ilang pag-antos. Mao kini ang bahin sa propesiya nga sila ibalik sa Jerusalem gikan sa ilang pagkabihag. So
Samtang nagbasa nini si Daniel, si Propeta Daniel, nakaamgo siya nga, hapit naman di ay may makalingkawas. No? Sama usab sa mga binilanggo, nga gisintensyahan sila mga 50 katuig, o 20 katuig, unya na sila sa ilahang mga 3 katuig, 2 katuig na lang, dili na sila mahimutang, kundi malipayon kay na sila. Kay hapit na mahuman ang ilang sistensya. Sama usab nini ni Daniel sa iyang pagbasa nini, iyang gitanaw nga tulo na lang day katuig, makalingkawas na sila. Matuman na gyud ang gisaad sa Dios nga ibalik sila sa Jerusalem. So unsa may gibuhat ni Daniel? Nasayod kita mga igsuon nga kini mga propeta mainampuon kayo ni sila, no? So ang gihimo ni Daniel, nagampo siya. Una niyang gibuhat mao ang pag-ampo. Nga dili lang kay pag-ampo ang iyang gibuhat kundi giinubanan pag yun niya o pagpuasa. Nasayod kita nga sa kamahinungdanon gayod niini. Tungod kay naay mga tao nga moingon nga tumadunggan nga ang pagtuon sa biblical prophecy. Moingon sila nga wala na ibili. Wala dili na mahinungdanon o kini exercise lang sa ato ang hunahuna para makabaton kita kalantip sa atong salabutan. Dahira kini, gani, mao kini ang nagtukmod ni Daniel. Mao ni ang naghatag ni Daniel og kahigayunan nga ipiko niya ang tuhod. Kining maong propesiya nga gihatag sa Dios, ipiko niya ang iyang tuhod diya sa pag-ampo. Ug nasayod ba mo nga kini usab ang pag-ampo, mausab ay hinungdan ngano si Daniel gipasulod sa tangkal sa leon. Sa lion's den. Tungod kay nakita siya sa iyahang mga kaaway nga sa katulok higayon siya nagampo ug iyang gisumbong dito sa hari nga misupak kaniya. So mao nang gipasulod siya sa lion's den apan nagpadayon ang sugilano na sayod na mo unsay nahitabo ni Daniel. So wala siya pisa-pisahas leon, no? Nakalingkawas siya. Unya atong tan-awon dinhi nga Daniel 9:19 atong basahon mga igsoon ningon dinhi, pamatia kami o Ginoo o pasaylua kami o Ginoo, tagda kami o gihatag ang among gihangyo, ayaw langana ang imong kaluoy hangtod aw tungod sa imong ngalan, o Dios ko, ang syudad o ang imong katawhan nga imong pinili. Mao ni bahin o kabahin sa pag-ampo ni Daniel pagkahuman niya og basa sa maong propesiya. Agihatag usag ni Gabriel. Dili kita masurpresa mga igsuon nga kanunay gini siyang mag-ampo. Manindot kini nga pag-ampo ug gilakip kini sa ato ang devotional kanang makita ninyo ang devotional ana-ana ang atong pag-ampo. Pag-ampo ni Daniel sa ngadto sa Ginoo sa diyang nasayod na siya nga hapit na sila maluwas. Nakakahatag og interes nining maong pag-ampo nga si Daniel gisanta. So ang picture ani mga igsuon sa diyang nag-ampo siya sa Ginoo, gisanta siya. Gibalda siya. Nahunong siya ato tungod kay niduol kaniya ang anghel nga si Gabriel. So gisanta siya ni Gabriel siya pag-ampo. Ug wala kini niya matapos. Mao kini magdala kanato sa ikaduhang bahin sa ato ang pagtuon nga mao ang pag-abot ni Daniel. So ang una, mao ang sirkumstansya o pag-ampo ni Daniel. Ang ikaduha, mao ang pag-abot ni Gabriel o Archangel Gabriel. No? So atong tanaw ng bersikulo 20, nagingon dinhi. Samtang nagampo ako ug nagsugid sa akong sala ug sa sala sa akong katawhan ang Israel ug nangamuyo ngadto sa Ginoo, akong Dios, alang sa balang bungtod sa akong Dios. Si Gabriel ang akong nakita sa unang pananaon. Tulin nga milupad ug miduol kanako sa panahon nga sa kagabion nga halad. Miduol siya kanako ug mingon, Daniel, ani ako aron paghatag kanimog kaalam ug panabot. Sa pagsugod nimog ampo, gitubag ka na sa Dios. Ug ani ako aron sa pagsulti kanimo niini, kay ikaw gihigugma man niya pag-ayo busa palandunga ang tubag subsabta ang pananawon. So ato makita dinhi nagingon dinhi nga sa bersikulo 23, atong gibasa ningon siya, sa pagsugod ni Mugampo, kini ang nagingon ni si Anghel Gabriel, no? Ingon siya, sa pagsugod ni Mugampo, gitubag ka na sa Dios. Nagsugod pa gani siya pag-ampo, gitubag na siya sa Dios, mga igsuon. Ingon niya na ang klase
sa pagkatao o sa pagkamasinugtano ni Gabriel nga wala pa gani niya matapos iyang pagampo, gitubag na sa Dios ang iyang gipangayo. So ato makita din nga miabot si Anghel Gabriel o gisanta siya sa iyang pagampo. Matod pa sa Daniel 9:22, miduol siya kanako mingon, Daniel, ani ako aron sa paghatag kanimo kaalam ug panabot. Sumao ni ang panahon nga nagampo siya, giingnan siya nga ani ako maghatag nimo kaalam ug panabot. So kung atong tan-awon, niduol si Anghel Gabriel karon gitagaan siya og pagpanabot. Gihatagan usab siya og pahamatgon o warning. Kay dinhi sa 23 nag-ingon man nini, sa pagsugod nimo og ampo gitubag ka na sa Dios. So nabati na nakita na nahibaw-an na sa Dios ang iyang katuyuan. Mao na niduol ang anghel, ingon siya nga kay balo ako sultian ko ikaw nga ikaw gigugma sa Dios ug gitubag na ang imong pagampo so wala pa ka matapos. So ug atong tanawon ug atong hunaon ang pulong ug atong sabton ang pananahon ingon dinhi nga patalinghugi ang mensahe ug pagbaton ug pagpanabot. Mao ni ang tan-aw nato ang picture dinhi sa maong bersikulo nga imensahe sa anghel, ingon siya nga patalinghugi ang mensahe ug pagbaton ug pagsabot. Sama usab kanato dinhi mga igsuon, ani ata dinhi namati ta sa pulong sa Ginoo, namati ta sa atong mga unsa ang mga pagtulun-an nga gikutlo nato sa Biblia. Ang gingon dinhi sama sa gingon ni Anghel Gabriel nga patalinghugi ang mensahe ug pagbaton ug pagsabot. Kay ugigo lang ta pagpatalinghog nya dili nato sabton ang mensahe, wala gayoy kapuslanan ang tanan. Kay matod pa sa Daniel 9:25 ningon dinhi busa hibaw-i nga sukad sa paghatag sa sugo nga tukuron pag-usab ang Jerusalem ngadto sa pag-abot sa dinihugan ang usa ka prinsipe kinahanglan nga mulabay ang kapito ka tuig. So ang gibutang dinhi 7 ka tuig. Unya sulod sa 62 ka tuig tukuron pag-usab ang Jerusalem, lakip ang mga plaza ug mga kanal nga maglibot sa syudad. Apan mahitabo kini panahon sa kasamok. So gipahimangnuan usab si Daniel ni Gabriel nga mahitabo kining maong propesiya sa panahon sa kasamok. Giingnan niya nga kinahanglan ikaw mahibalo ug makaila. Sa ato pa si Gabriel mingon kaniya nga, Daniel, ayaw kinig si piyata. Sama ka nato. Dunay mensahe ihatag ka nato sa Dios. Kana siya kay muhatag nato, inubanan ka na siya, inubanan ka na og kaalam. O kana mao mensahe mga igsuon, mensahe sa pulong sa Dios. Importante kana kayo. Matod pa ni Daniel ini, giingnan si Daniel, ayaw kini si piyata. Don't miss it. Nagpasabot kini nga bisan unsa kita kamaayo moabot gayud ang higayon nga makalimot ug dili kita makasabot tungod sa atong pagkatawhanon ug sa kadaghan sa atong yuna-una. Dili ba? Mamati ta. Manalita na ay nagsulti diha tupad nimo, ikay nagistorya dinha, usahay wala ka sa nahuna, dili jud ka kasabot sa gisulti. Mao na ang pahimangno dinhi, ningon dinhi nga ayaw kini og si piyata, pamatia ang mao mensahe. Ang propesiya gituyo kini mga igsoon aron makabaton og mahait nga salabutan. So mao dinhi katuyuan sa mga propesiya. Mao na ang propesiya atong yung paminawon, atong tan-awon, atong masabton kay kini naghatag og kahait ug kalantip sa atong salabutan. Gituyo kini aron ato gayud nga masabtan nga dili sa ingon nga kini dili lisod. Makita nato lisod kini mga igsoon apan walay imposible sa Dios. Nagkinahanglan lang kita niini og gitawag nato og full attention. Ang atong atensyon sa atong gipamati mga igsuon mao ni magdala kanato og pagsabot kung unsa ang buot ang mensahe nga ihatag diri kanato. So mao ni ang una ang sirkumstansya sa paggampo ni Daniel. Ang ikaduha ang pag-abot ni Gabriel. Naghatag og instruksyon ug ang katulo ang sulod sa mensahe. Atong makita din sa mga bersikulo nga atong gibasa si Daniel nagampo sa Dios. Kung kanus-a mahuman ang ilang pagkabinihag. Mao ni usa sa pagampo ni Daniel ngadto sa Dios. Kung kanus-a mahuman ang ilang pagkabinihag. Tungod kay ania pa sila dinhi sa sulod sa 70 ka tuig nga gitagal sa ilang pagkabihag nga mao'y gipropesiya na sa Dios ngadto kanila. So ang iya usab pagampo giapil niya kung kanus-a sila mahuman ang ilang pagkabihag.
Ang ikaduha niyang gipangayo sa iyang pagampo, ang sulod sa iyang mensahe sa mong pagampo niya, nagingon din kanusa niya hatagan o kapahulayan ang mga tao sa espiritual o pisikal nga aspeto. So usa sa pagampo ni Daniel, mao ang naghampo siya sa Ginoo nga kanusa man nimo tagaiw kapahulayan ang mga tao sa ilang espiritual o pisikal. O ang usa sa iyang gipangayo mao ni kanusa mabalik ang ilang gingharian. Ang gipasabot ni mga igsoon, kanusa pa ni sila makabalik ngadto sa Jerusalem. Kanusa pa mauli ang ilang nasod. Kanusa pa sila makapundok magkahiusa ang mga katawhan sa Dios. So wala masayod si Daniel nga ang Dios mupadaya gayud og sobra pa sa sirkumstansya nga iyang giatubang karon. Lahi ang pagpanglihok sa Dios. Kay matod pa sa Daniel, ang atong basahon pagbalik, 7 ka 70 nga tuig ang gitagal alang sa imong katawhan ug sa imong balaang syudad. Aron pagtapos kalapasan ug paghunong sa sala ug paghugas sa kadautan aron pagpatunhay sa katarong nga walay paglubad. Aron pagtak-op sa panan-awon ug sa pagmanagna ug aron paghalad usab sa balaang templo. Busa hibaw-i nga sukad sa paghatag sa sugo nga tukuron pag-usab ang Jerusalem. Paghatag nini sa sugo. Ngadto sa pag-abot sa dinihugan, ang usa ka prinsipe kinahanglang mulabay una ang 7 ka tuig. Unya sulod sa 62 ka 7 ka tuig tukuron pag-usab ang Jerusalem, lakip ang mga plaza ug mga kanal nga maglibot sa syudad. Apan mahitabo kini sa panahon sa kasamok ug tapos sa maong panahon ang dinihugan patyon. Ug ang syudad ug templo laglagon sa katawhan sa umabot ka prinsipe. Ang katapusan nini moabot daw bulog sa baha ug kanunay kini nga may gubat kay gitagal naman ang pagkagun-ob nini. Ug sulod sa 7 ka tuig ang maong prinsipe maghimo kasabutan uban sa daghang katawhan ug tapos sa katunga sa maong panahon pahunungon niya. Ang halad ug taliwala nining tanan kangilad motungha ang makalilisang nga talan-awon ug hangtod nga ang gitagal nga katalagman ibubo diha sa nagbutang niini. So kung atong tan-awon ang maong mga bersikulo mga igsoon, pinaagi nining mosunod nga mga pangutana. Katong atong gibasa karon atong tan-awon, pinaagi nining atong pagsabot nining mga pangutana. Una, ang unsa may kahulugan sa 70 weeks o 70 ka semana, no? Unyang ikaduha na unsa may detalye sa 70 ka semana. Ikatulo na unsa may hanay sa 70 ka semana. Nya unsa may hitabo human sa 69 ka semana ug unsay kahulugan sa 70 ka semana. Mao ni una. Ang susi sa pagsabot ini mga igsuon sa tibuok propesya mao ang pagsabot sa 70 weeks ug ato na mabasa sa NIV sa English. 70 sevens. So 7 kapituan, no? 7 ka 70. Ang mga Hudiyo sa unang panahon mga igsoon, hangtod siguro karon, ang mga Hudiyo nagamit na sila og ang ilang unit dili 10. Kita nagamit ta og unit dinis ato by 10, no? 60s, 70s, 80s, 90s. Pero ang mga Hudiyo sa city na ang ilang unit nga gigamit mo ang 7, no? Mo ang units. So pananglitan mo ingon ta, nagpasabot kini og 10 years, mingon ta nga 70 ka dekada. So pila man na ang dekada? 10 years. So sa atong mingon tag 70 ka dekada, 70 times 10 years. So pila man na? 700 years, no? Ug atong tan-awon sa mga Hudiyo, moingon sila 70 weeks. Ang gipasabot niya na 70 times 7. So mao na ang ilahang units nga gigamit. Ug moingon ka nga 70 weeks gipasabot ana niya kay 70 ang years na siya 70 ka tuig ang kanang week mao na ilahang i-multiply nimo ngadto sa tuig nga ilang gihatag. Sa tamo ingong 70 weeks 70 weeks ato pa 7. 70 times 7 equals 490. Ana nila ang pagkwenta mo na ug mabasa nato dinhi makaingon kag 7 ka 70, 7 ka kapituan, no? Giingon ana din tungod sa ilahang unit nga gigamit na atay mga
husay na mga galing kay di na nato mada, no? Basin sa sunod na to ato nang mapasabot gyud og maayo. So atong tan-awon dinhi ang Daniel 9:24, ningon dinhi 7 ka 70 o 7 ka 7, no? Nga tuig ang gitagal alang sa imong katawhan ug sa imong balaang syudad. So ilahan ning unit, 7 ka 7. So 7 ka 70. 70 times 7, that's 490. So mao na ang tuig nga ilahang giantos sa ilahang pagkaulipon. Mga na aron pagtapos kalapasan ug paghunong sa sala ug paghugas kadautan aron pagpatunay sa katarong nga walay paglubad, aron pagtak-op sa pananawon o sa panagna ug aron paghalad pag-usab sa balaan nga templo. Daghan kayo ang giingon dinhi ni maong bersikulo mga igsoon. Una atong makita dinhi nga sulod sa 7 ka 7 ka tuig nga gitagal alang sa katawhan na dinhi ang ilahang giingon dinhi nga aron pagtapos sa kalapasan. Unya paghunong sa sala, paghugas sa kadautan, pagpatunay sa katarong nga walay paglubad, ug pagtak-op usab sa pananawon ug sa panagna aron paghalad usab sa balaang templo. Daghan kini gipasabot mga igsoon. Una naghisgot kita og mga Hudiyo. Atong tan-awon gyud timan-an nato. Nining maong bersikulo, nining maong basahon, naghisgot kita sa og mga Hudiyo. Unya moingon ganitag ang balaang syudad nagpasabot kini nga nagtumong kini sa Jerusalem. Kay daa diha ang templo ug kanang Jerusalem mao na ang balaan nga syudad. So niangay ni natong timan-an nga ang miaging mga kapitulo sa Daniel 2 ug 7 naghisgot sa ako nang gikaingon sa mga hintil. Dili sa mga Hudiyo. Mao ni karon ang atong gibasa dinhi, atong gitun-an karon mahitungod usab ni sa mga Hudiyo. So gibalik nila ang pagsulat sa Hebro tungod kay kini nag-focus sa Jewish people. Ang pinulungan nga ilang gigamit ang pagsulat nila, gigamit nila ang Hebrohanon. Unya mahinungdanon kini sa ang atong timan-an kay kasagaran sa Biblia makita nato nga ang mga koneksyon ngadto sa mga Hudiyo labi na gyud mahitungod sa mga propesiya. Ang Hudiyo gid ato ang target mga igsoon kay kanang mga Hudiyo mao na ang promised people of God. Labi na gyud sa propesiya, labi na gyud kun adunay propesiya mahitungod sa Mesiyas. Ang koneksyon gid nato makita niya na mao ang mga Hudiyo. So ikaduha nini usa kini ka piho gayud ug sakto gyud ug tumong kayo sa yugto o sa panahon sa iyang oras. Ningon dinhi 7 ka 7 nga tuig nga gitagal alang sa imong katawhan ug sa imong balaang syudad ug pagtapos kalapasan paghunong sa sala paghugas kadautan pagtunhay sa katarong nga walay paglubad aron pagtak-op sa pananawon ug sa panagna ug aron halad pag-usab sa balaang templo. So klaro kayo nga giingon dinhi 7 ka 7 ka tuig ang gitagal sa imong katawhan. Una pa ang ilaha sila makalingkawas. Nahibalo po mga igsuon nga ang Dios nagahinog panahon. Mao ni gingon dinig 70 weeks o 70 times 7. Mao ni ang 490 years nga gigahin sa Dios alang sa iyahang katuyuan sa pagluwas sa iyahang mga katawhan ug iya kini gigamit aron maakumplisar gayud ug unsa may iyang tuyo ug iyang katuyuan. Ang mga tawo nga dili motuo sa Dios gitawag nato ni silang mga atheist. Ang ilang panglantaw sa kinabuhi nga kini mahitabo lang og mga kadiskubre pa sa mga butang nga mahitabo. Ang gipasabot nini mga igsuon nga ang ilaha mga passive ni silang mga tawhana. Moingon sila come what may. No? Mao na ilaha ang gikuan nga ang ilaha magdiskubre sila sa mga butang nga moabot. Wala sila panlantaw sa unahan. Wala sila panglantaw sa mga panghitabo. Ang Dios alang sa itong kasayuran, ang Diyos sa Biblia, aktibo kini. Ilabi na gyud mahitungod sa kasaysayan sa iyahang katawhan. Sumala nini nahitabo. Sumala sa nahitabo sa iyang katuyuan. Ug mao ni iyang tumong og tuyo nga matuman gayud kun unsa iyang plano nga pagabuhaton. Aduna siya balaod ug mga sugo nga siya determinado gayud nga iyang buhaton. Dili siya lenient, dili siya nga iyaning buhaton pan mausab ang iyang unahuna. Kun unsa iyang giplano mao gayud ang iyang tumanon. So mao na ang ato ang Dios mga igsoon. Aduna siya plano sa dagan sa sugilanon ug makita kini sa dagan nining maong kasaysayan. So makita nato ang picture dinhi mao ni ang tibuok kasaysayan dunay gikuha ang Ginoo alang sa iyang katuyuan.
Mao ni ang atong giistoryahan kon ningon dinhi sa ikatulo kini nagtakda og 6 ka kalampusan. Nagtakda kini og 6 ka kalampusan. Ang Dios naghatag kang Daniel og 6 ka katuyuan nining maong propesiya, no? Kung atong mainumduman sa atong gibasa, nagampo si Daniel ngadto sa Dios nga tumanon ang iyang saad katong 70 ka tuig nga iyang gisaad sa Israel aron sila makalingkawas. Apan ang Dios mingon siya dili 70 ka tuig kundi 490 years. Mao na ilahang kwintada nila sa katong 7 ka kapituan. So 70 times 7, that's 490 years. So sulod niya ng tuiga, ningon ang Dios, aduna ako'y pagabuhaton. Aduna ako'y pagabuhaton alang sa akong mga katawhan. Ug naghatag siya og lista sa iyang iakumplisar alang sa Israel. Gihatagan niya, gisultian niya si Daniel. So atong tanawon sa 24, mo na iyang giingon, gibalik ko na to nga 7 ka tuig ang gitagal alang sa imong katawhan. Mao ni mga listahan nga gihatag sa Dios kaniya sa mahitabo nga pagabuhaton sa Dios. Una, sa ato nang gibasa, pagtapos sa kalapasan. Ang tango niya, wad-o niya, tapuso niya ang kalapasan. Nagpasabot kini nga ang sala mismo. Dili gyud ang mga tao, mao gyud ang magmaningkamot, pero ang sala mismo matapos. Tungod kay buhaton kini sa Dios mga igsuon, ang sala gyud siya gyud mismo ang mutapos niini. Kuhaon kini ug mag-establishar og bagong balaod, bagong order ang Israel nga ang Dios gayud ang mahimo. So kung atong makita, bag-ohon sa Dios ang tanan. Nga una niya iyang buhaton pagtapos sa tanang mga kalapasan. Uban sa pagtapos sa ilahang mga rebellion, batok sa Dios. Kaya ang mga katawhan sa Dios sa Israel, mao ni sila usab ang mga katawhan nga grabe kayo mo rebelde sa Dios. Kining maong pulong nagpasabot kini nga dili lang ang guilt sa ato ang sala o ang guilt sa sin, apan mismo gayud ang sala maoy kuhaon. Pasabot kini nga silyuhan, pugngan, pahunungon sa Dios ug bag-ohon niya ang tanan. So ay katulo nini ang pagtabon sa sala. Mao ni ang mga nahimutang dinhi. Ang pagtabon sa sala, no? Ang pagtabon dinhi alang sa Israel aduna kini idea sa Old Testament. Katong gitawag nila sacrificial system. Katong maghalat sila dugo sa unang panahon, siguro nasayod na mo ana kun sa sulod sa katuig ang mga Israelitas muhalat ngadto sa templo, magdala sila og karniro o kanding nga ilang ihalat ngadto aron matabunan ang ilang mga sala. Temporary pagtabon. Tungod sa hayop, magkuha sila og dugo nya ilang sprinkle ngadto sa mercy seats dito sulod sa tent of meeting. So isip makita nato sa bagong tugon, nasayod kita nga mao kini ang sakripisyo nga gihimo ni Ginoong Hesukristo. Sa unang panahon mga igsuon, familiar mo nga mao ni ilang gibalik-balik kada tuig. Mag-ihaw sila hayop, ilang ihalad ang dugo dito aron matabunan ang ilang mga sala. Dili ka makakita dito og pulong nga gingon nga naghalad sila og dugo napasaylo ang ilang sala. Dili na mautungod kay ang katuyuan nila temporaryo ra gayud aron matabunan lang ang sala sa katawhan sa matag tuig. Mao ni ilang gihimo. Apan dinhi atong makita nga ang sakripisyo nga gihimo ni Ginoong Hesukristo once and for all nga gihimo niya sa makausa alang kanatong tanan. Dili na kinahanglan nga balik-balikon tungod kay nag-ingon ang iyang pulong nga sa dihang makasasala pa kita, iya na kitang gipakamatsyan. Ug ang pulong sa Dios Hebreo ning ingusab siya nga kung ikaw magpadayon sa imong pagkasala, human nimo masayran ang kamatuoran, wala kay laing makita ug maabdan kundi ang nagdidaab nga kalayo sa impierno. Mo na atong hibawaan atong mga igsuon nga dili ta magduwa-duwa kung unsa man ang gihatag sa Dios kanato tungod kay ang Dios sincero sa matag-usa ninyo kakinabuhi. So
Kining unang tulo nga atong gibasa mga igsuon, nagmantala kining nagisgot kini mahitungod sa pagkawagtang sa sala. Tungod kay ang sala mo'y hinungdan sa pagkabihag sa Israel. Unsa hinungdan? Tungod sa sala sa katawhan sa Israel, mao kini silang gibihag na sila sa mga taga Babylonia. Unya kagipildi man ang Babylonia, gidala usab sila dito sa taga Medo Persia, kay mao na may nag-ulipon kanila. Nya-apil na din ni si David. So ang ikaupat ani ningon dinhi nga pagdala ngadto sa walay katapusang katarong. Mao ni plano sa Dios katawhan, mao ni iyang mensahe gihatag ni Daniel, ang walay katapusan nga katarong sa tanang katawhan. Ang gipasabot ni mga igsoon, permanenteng katarong diha sa eternidad. Mao ni plano, desire sa Dios nga mao ni mahitabo siyang katawhan nga aduna nay permanenteng kakatarong nga mao mo patigbabaw dinhi sa atong kalibutan, diin ang maong katarong magpabilin hangtod sa kahangturan. So mao ni ang sunod dinhi nato makita sa giilista Ginoo mga igsoon, nagningon dinhi nga pagsilyo sa panan-awon og propesiya. Silyuhan na ang mga panan-awon ug ang mga propesiya. Unsa may gipasabot niini nga silyuhan? Nya wala nay propesiya, wala nay mga pananaon. Gingon dinhi, sa ato pamoabot ang panahon nga matapos na ang pagpadayag sa mga propesiya. So wala nay prophecy, wala na ng mga pananaon. Tungod kay sa pag-abot sa gingarian ni Kristo, ang tanan gipadayag mahunong na. Ngano man? Tungod kay aniya pa kita karon nining maong panahon nga nagpaabot kita sa unsang ipadayag sa Dios apan sa panahon sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo, siya mismo nagatubang kaninyo, wa na makinahanglan og pagpadayag tungod kay dayag na sa inyong mga mata nga ang gipadayag ana-ana sa inyong atubangan. Mao na ang mahitabo nga pagsilyo o sa panan-awon o propesiya. O nga ikalima, mga igsoon mo ni ang pagdihog sa pinakabalaan nga lugar. Sa ako nagkikingon, maghisgot ni tagbalaan nga lugar. Nagpasabot kini, nga naa kini sa Holy of Holies, Tabernacle, o Holy of Holies sa templo. No? Ang mga scholar nagtuo nga aduna gayoy pagatukuron nga gitawag nila og Kingdom Temple. Tungod kay mawagtang maning tanan, dili nimo makita ang resulta sa mga gitagna, bisan pa sa asa nga kasaysayan nga atong basahon, bisan asa ka mangita, dili nimo makita ang katumanan nini sa maong kasaysayan. Ngano man, tungod kay kini propesiya pa, umaabot pa kini, dili nato ning makita. Sa ato pa og atong sumadahon, tumanon sa Dios kining unom ka butang sa pagpasabot sa 70 ka semana, kining unom ka butang nga nag-summarize sa iyahang programa kung magsugod na ang 490 years nga gitagal sa Dios sa pagkaulipon sa mga Israelitas. So unsa may mga particular na to nga makita nato dinhi. Una ato makita dinhi nga kini naghisgot kita og mga Hudiyo. Naghisgot kita og mga Hudiyo. Unya naghisgot usab kita dinhi nga mao gini ang tukma nga panahon nga gitagal sa Dios nini nga katawan niya. Unya naghisgot usab kini nga mahitungod kini sa mga butang nga maakumplisar sa umabot nga panahon. So unsa may hanay aning gitawag og 70 ka tuig, breakdown, no? Gibasa na atong gibasa pagbalik kaning pito ka kapituan ka tuig ang gitagal alang sa imong katawhan. Doon na siya breakdown. Mao na to akong giingon nga uban na ang paghugas kadautan, pagpatunhay sa katarong nga walay paglubad, pagtakop sa panan-awon sumapanagna ug paghalad sa balaan nga templo. Mao ni giingon din ni mga igsuon nga paghanay sa 70 ka semana o 70 times 7 kay sa ako nang giingon una-unaon ninyo nga ang mga Hudiyo nagamit sila og unit nga 7. O kita 10. Ug mingon gani sila og 70 7 weeks or 70 weeks, automatic na siya 70 times 7. So, mao ni ang multiplier niya, no?
Daniel 9:26-27 nag-ingon, og tapos sa maong panahon ang dinihugan patyon. Kisa man ning dinihugan mga igsoon. Mao ni ang propesiya sa nangagi sa panahon pa nga wala pa si Kristo. Ang kining dinihugan nga giingon niya dinhi mao kini si Kristo nga gipaabot sa mga Israelitas apan nataligam-an nila tungod kay ilang gitan-aw ang Mesiyas nga moabot. Apan ang niabot nga Mesiyas wala nila makita tungod kay daghan kayo sila ug mga gipanghunaw-na. Ningon dinhi, ang katapusan ini moabot daw bulog sa baha sa kanunay kini nga may gubat ug gitagal naman ang pagkagun-ob nini. So naka-assign na gyud ni, gitagal na gyud ni ug gi-prophesy na gyud ni nga mamatay ang dinihugan, magun-ob ang maong lugar, ang Jerusalem. Ug sulod sa 7 ka tuig, ang maong prinsipe maghimo kasabutan uban sa dagang katawhan ug tapos sa katunga sa maong panahon, paunungon ni ang halad taliwala nining tanan kangilad mutungha. So atong tan-awon kisa maning maong prinsipe nga naghimo og kasabutan. Mao na ni ang nahitabo nga na ang dinihugan gipatay na. Ang gipasabot ini sa 27 mga igsuon kining ang prinsipe maghimo kasabutan mao ni ang Antichrist. Maghimo ni sila og kasabutan nya mao ni mugun-ob sa mga katawhan sa Dios. Ingon ni pahunungon ni ang halad ug taliwala ni tanan kangilad mutungha ang makilisang nga talan-aw na hangtod nga ang gitagal nga katalagman ibubo diha sa nagbutang niini. Naagyapoy katapusan mga igsuon. Sa bersikulo 26 nagsulti ka nato nga adunay na hitabo human sa 62 katuig. O 62 at 62 weeks, no? 62 times 7. Atong makita nga aduna usay managlahi ang panahon. So dunay 7 weeks, nay 62 weeks, nasay 1 week. Kung imo nang sumadahon, 70 gyapon na siya. Tungod kay ato man sing i-multiply sa 7 gyapon pag dunay gani na weeks ang ilang unit. So nagpasabot ka na 7. Sa ako nang gingon moingon itag dekada sa ato pa 10 na siya muna. Moingon tag century sa ato pa 100 years. Ingon usab ni ana ang ilang gigamit nga units mao nang naanay weeks gipasabot niya na 7 na i-multiplier na sa unsa nga number nga imong ihatag diri sa 100 by years gyapon. Mao ni ang breakdown, mao na ang gihatag dinhi sa breakdown. Ato sa bisgutan sa pagsugod sa unang 69 ka semana, unya ang 70 mao ni atong pagatukion sa sunod nato nga pag-mention ining maong sugilanon mahitungon ni Daniel. So unsay nahitabo human sa 69 ka semana o katuig. Dunay mga panghitabo mga igsuon nga ang propesiya sa Mesiyas mao na usab ang nagpabilin. So ang pangutana ani, kung kinsa ang magdala o kinsa ang mupasig uli sa sala, kinsa ang magdala og walay katapusan nga pagkamatarong, kinsa ang mosilyo sa panan-awon og propesiya, unya o kinsa ang magdihog kaniya. Pangutana, usa ka pangutana, kinsa ang maghimo ning tanan. So ato na makita diya sa bersikulo 25 nagingon nini. Busay bawing nga sukat sa paghatag sa sugo nga tukuron pag-usab ang Jerusalem ngadto sa pag-abot sa dinihugan nga usa ka prinsipe. Kinahanglan mulabay na ang 7 ka tuig unya sulod sa 62 ka 7 ka tuig tukuron pag-usab ang Jerusalem. Lakip na ang mga plaza o mga kanal nga maglibot sa syudad apan mahitabo kini panahon sa kasamok. So matuman gayud kun unsa ang propesiya sa Dios pagkahuman sa 70 ka tuig nga pagkaulipon sa mga katawhan sa Israel. Ang propesiya sa Mesiyas sa Hebro gitawag kini nila og Mashiach o sa Hebrewanon nga ang Mesiyas, no? Ang 69 kasimana mahitungod kini sa pagbalik na usab sa Mesiyas. So umaabot kini, no? So atong makita din ang propesiya sa Mesiyas ang ikaduha ang schedule. Doon na siya schedule mga igsoon. So paikag yun kayo, maka interesting kayo ang
anghel nga si Gabriel kay gahatag kanato og timailhan may tungod sa eksakto gayod nga timing nga ato makita diha sa pulo nga niingon siya og sukad niadto ug hantod ngadto. So makita nato nga dunay gyud siya tumong eksakto gayod. Matud pa sa 9:25 atong basahon basta hibaw-i nga sukad sa paghatag sa sugo nga tukuron pag-usab ang Jerusalem ngadto sa pag-abot sa dinihugan. So doon na siya gigahin na daan nga eksakto gayud nga mga panghitabo nga mahitabo sa umaabot tungod sa iyahang gipropesiya. So ngadto sa paghatag og sugo nga tukuron ang Jerusalem ug ngadto sa pag-abot sa dinihugan. Kini nga bahin nga pulong ni Gabriel may usa ka propesiya gikan sa adlaw ni Daniel hangtod sa pagpresentar unya sa Mesiyas. So ug atong tan-aw ni mga igsuon mao ni ang giingon ni ngadto sa paghatag og sugo ug tukuron sa Jerusalem ngadto sa pag-abot sa dinihugan. Mao ni siya ang pag-abot ni sa dinihugan ang ikaduhang pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Mao ni ang giingon dinhi sa adlaw ni Daniel hangtod pag-abot sa nagpagpresentar sa Mesiyas. No? Nga mugahin usab og 69 ka tuig. Ang kalendaryo sa mga Hudiyo usa ka lunar kalendar dili susama sa ato. Moingon gani tag lunar kalendar 360 days ra gyud ila. So kuwang na gani daan. Ang atong kalendaryo gigamit ana ay 365 days, no? So mao na kun moingon sila 69 ka semana ang mahitabo 69 times 7, no? Katuig na. Uingoy silima semana katuig na. So, gingon din ang sumbay aning ilaha nga 69 weeks ang mahitabo, 69 times 7 years times 360 days. Kay 360 days naman na ila. So, mao ni ilahang gitotal. Ang total nga nakam-out ni mga igsuon ay abot og 173,880 days. Unsa may ato ang makita dinhi sa maong subay. Mao kini ang adlaw nga gikan sa paghatag og sugo hangtod sa pag-abot sa Mesiyas. Ug ang implikasyon nini dili gayud ikaw mo sipyat niini. Mao ni implikasyon. Daghan ang moabot nga mga mini nga Mesiyas nining panahon na in between. Daghan kayo mosulod magpatuo nga mga Mesiyas o si Kristo apan atong hinumduman. Mga igsoon, aron dili gyud ta masipyat ug di ta to ma-miss out, magpaabot ka lang og 173,880 days. Mao na ang tangkod gikan sa pagsugo, gipaghatag sa sugo sa panahon ni Daniel hangtod sa panahon nga mubalik ang Mesiyas. Mao na ang atong gibasihan nga kana siya mao gayud ang matuod nga Mesiyas. Kung nasayod ka sa pizza sa pagsugod, kung imo natanaw, nga mao na ang pizza sa pagsugod, imo lamang ipuno. Ipuno nimo ang 173,880 kung doon na kay pizza, kung kanusan ni nagsugod, ang maong adlaw, ug mao ka na ang pag-abot sa dinihugan. So dili gyud ikaw masipyat, ug dili gyud ikaw mo tipas og lain nga dalan nga motuo ka sa mga false prophet. Tungod kay duna natay gibtan-aw nga basihan sa pag-abot sa dinihugan. Gingon dinhi balik ko na kog basa. Ang sinugdanan sa 69 ka semana o tuig. Ningon dinhi sa 25 busa hibaw-i nga sukad sa paghatag sa sugo nga tukuron pag-usab ang Jerusalem. Mao ni ang paghatag. Mao ni sinugdanan. Tukuron pag-usap ang Jerusalem ngadto sa pag-abot sa dinihugan nga usa ka prinsipe kinahanglan mulabay una ang 7 ka tuig unya sulod sa 62 ka tuig tukuron pag-usap ang Jerusalem lakip ang plaza ug ang mga kanal nga maglibot sa syudad apan mahitabo kini panahon sa kasamo. Naa man koy decree mga igsuon nga sa kasaysayan nga gihatag dinhi. Ang una, makita na to, ang decree ni Cyrus. Ang decree ni Cyrus, bahin kini sa pagtukod o pag-ayo sa Jerusalem o sa templo, si Cyrus naghimo og decree niini sa panahon ni Ezra. Ezra, Kapitulo 1, versikulo 2, ngadto sa 4.
Dili nato ni siya basahon, ang mga decree na lang. Ando na sa gihimo si Darius nga 457 tuig ni ang giingon ni from 457 years ngadto sa 458 BC. Sa panahon usab gihapon kini ni Ezra sa kapitulo 7 makita nato na sa 11 ngadto sa 26. Sa panahon usab ni Artaxerxes nga maong emperador niadto panahon na sa tuig 444 ngadto sa 445 BC before Christ na usab kining mao ang decree nga gihimo sa panahon ni Nehemiah. Duna usay sugo nga gihimo sa panahon ni Nehemiah nga ila usab nga ayuhon ang templo, ang paril sa Jerusalem. Nehemiah 2:5-8 og 17 ngadto sa 18. So atong pangutan na asa man ni. So si Gabriel, Anghel Gabriel, naghatag aning mga timailhan. Nagingon siya, 9:5 busa hibaw-i nga sukad sa paghatag sa sugo nga tukuron pag-usab ang Jerusalem ngadto sa pag-abot sa dinihugan. So mao ni iyahang gihatag nga timailhan nga mao ni ang pagbalik. Kaning gipasabot ni mga igsoon nga plaza mao ni usa ka lugar nga ilang apilon sa pagtukod, sa pagbuhat, sa pag-ayo nga usa kini kadakong luna, usa ka public square. O kaning gingon nila nga moat, no? Usa ka trench or ditch o kanal mao ni gihimo nila og tuyo nga aron ang tibuok Israel aduna siya'y kanal nga pagahimuon kay ilan ning gamiton alang sa proteksyon sa mga musulong kanila. So ang tulo ka sugo alang sa templo ug ang usa ka sugo mao ang pag-ayo sa Jerusalem. So kaning tulo ka sugo upat atong nginganlan kang Cyrus, Darius ug Artaxerxes nga duha ka bukiyaha, ang tulo ani mga igsuon ang sugo niini mao alang sa templo, pag-ayo sa templo. Ug ang usa ka sugo nini nga ni Artaxerxes sa 445 mao ang pag-ayo sa Jerusalem. Lahi-lahi ni sila. Nagisgot kini nga na kini sa panahon sa kagubot, nagatubang sila og daghang kalisod. Sa panahon nga gusto silang ayuhon ang templo ug ang Jerusalem, adunay daghang mga supak. Nehemiah 2:1 nagingon dinhi, unya sa bulan sa Nisan, dili kanang brand sa auto. Sa bulan sa Nisan, mao ning ngalan sa bulan nila, no? Sa ato pa sa mga upat na kabulan ang milabay sa ika-20 nga tuig sa paghari na Artaxerxes, samtang gitagayan ko siyag bino, nakita niya nga subo ang akong panagway. Kung nahinumdum pa kita mga igsuon kay kani si Nehemiah o Nehemias, mao ni siya ang cup-bearer ni Haring Artaxerxes. So mao ning gingon dinhi nga samtang gitagayan ko siya og bino, siya ay nagtagay kay siya may cupbearer. Nakita niya ni Haring Artaxerxes ang panagway ni Nehemias nga subo kayo. Mato pa ni Dr. Harold Homer, professor sa New Testament Study sa Dallas Theology Seminary, sa iyang libro nga giuluhan og chronological aspect of life of Christ, nagsulti niya si Artaxerxes giilang nga hari sa tuig 464 BC ug ang Nehemiah 2 nagsulti nga ang sugo gihatag sa ika-20 katuig ni Artaxerxes. So adunay 464 BC plus 20 years, mao ni nahiabot kini og 444 BC, nagsugod sila pag-ayo sa templo. Nahitabo kini sa buwan sa Nisan, din adunay 30 ka adlaw ang sugo gihatag sa Marso 4 antod sa Abril 1. So 4 BC. Busa mao kini ang sinugdanan. So moingon kanus man ang sinugdanan sa atong gisgutan nga gikan sa pagsugod hantod sa bobot ang dinihugan. Mao ni atong makita sa numero nga gihatag natong gitan-aw ganiya mga igsuon katong 173,880. Mao ni makita na dinhi nga gipakita gayud ang pagsugod, no? Nga gipakita dinhi ni Nehemiah. So ang makita usab nato dinhi ang katapusang bahin sa ika-69 ka semana o tuig. Daniel 9:25. Gibalik na ko pagbasa ningon dinhi hibaw-i nga sukat sa paghatag sa sugo
nga tukuron pag-usab ang Jerusalem ngadto sa pag-abot sa dinihugan. Usa ka prinsipe kinahanglang mulabay una ang 7 ka tuig. So gibalik-balik gini pahinumdum kay maong gitagal nga gihatag sa Dios alang sa iyang mga katawhan nga mahibalik ngadto sa ilahang mga yuta, no? Matod pa sa mga conservative writers nga ang historical fulfillment nga haom sa propesiya ni Gabriel mao ang triumphal entry. Mao ni ang timailhan nga nihaom kini sa ilahang gipangtan-aw nga propesiya. Duha kay tabo sa kinabuhi ni Hesus atong makita dinhi. Una, official na gid nga nahitabo. Officially presented ang iyang ang iyang bunyag. Mao ni pinaka-importante nga dakong panghitabo sa kinabuhi ni Ginoong Hesus. Ang una ang iyang bunyag ug ang ikaduha kaning triumphal entry. Nahinumdum man siguro mo ngadto sa Jerusalem. Sa iyang pagbunyag makita nato nga siya gipresentar ngadto sa Dios. Mao ni ang katuyuan ngano nga gibunyagan si Ginoong Hesus. Gipresentar siya ngadto sa Dios, gidedicate siya ngadto sa Dios. Unya atong makita nga ang triumphal entry niya nagpresentar siya ngadto sa mga tao. So mao ni gingon dinhi nga mao ni siya ang hitabo nga muhaom sa historical fulfillment ng propesiya ni Gabriel ang triumphal entry tungod kay kining gihimo sa prinsipe nagpresentar siya sa iyang kagalingon ngadto sa nasod. Zacarias 9:9 nagingon pagmaya pag-ayo o katawuhan sa Sion. Singgit o katawuhan sa Jerusalem muanha kanimo ang imong hari muanha nga madaugon ug mapausanon nga magkabayog asno. Tungod kay si Jesus sa paglakaw niya o sa pagsulod niya sa Jerusalem, sa iyang triumphal entry, mga igsuon, wala siya magsakay og kamel o kabayo. Ang iyang gisakyan, mao ang usa ka asno. Diin, gipropesiya na kini, gipropisay na kini sa Zacarias 9:9, pila na katuig ang milabay. So, atong tanan unsa ang ultimate nga test gyud sa Daniel kung ang triumphal entry nahitabo sa 173,880 kaadlaw human sa decree ni Artaxerxes. Ang nahitabo ni mga igsoon gikan sa March 4 hangtod sa April 1 sa 444 BC, ipuno nimo ang 178,880 katuig. So ang atong konklusyon niya na mga igsoon nga March 23 ngadto sa April 22 sa AD, panahon na ni Kristo. Anno Domini. Diin muhaom o gidawat nga pitsa sa Passion Week ni Jesus Christ. So mao ni siya sa tuig sa 33, mao ni ang diin gisakit si Ginoong Hesus. Karon gilagway nga pitsa sa paglansang ni Hesus mao ang Abril 3. Mao ni ang ginagamit ron apan usahay dili matukma. Ang official gayon nga paglansang ni Jesus sa krus Abril 3 AD, tuig 33 AD, no? Matod pa ni Harold Homer naghimo og computation nga sila nagsugod sa Marso 5, 444 BC human siya maghimo og kausaban base sa Persian calendar ngadto sa kalendaryo sa mga Hudiyo. So ilang gi-transfer o ilang gi-translate nila from calendar ngadto sa Persian ngadto sa kalendaryo sa mga Hudiyo. So lain na silang mga kalendaryo, bisan kita lain o kalendaryo, no? Ang katapusan sa iyang computation na punta sa Marso 30 AD, tuig 33. Diin mao gayud ang adlaw sa triumphal entry ni Jesus Christ. Kaya ato man na istoryahan nini nga unsaon man ato pagkahibaw o kano sa kini magsugod. So gitagaan kita og propesiya dinhi nga usa ka kini si Homer nag-compute siya sa bahin sa triumphal entry ni Jesus Christ. Mao kini ang nabutang Marso 30 tuig 33 Anno Domini, panahon na ni Kristo. So sa ato pa ug atong tan-awon kay kini may dihaom, so dinhi magsugod kini mga tuiga ug atong ipuno ngari sa 1,000 asa na to?
So 170,880 kaadlaw ang sumada na mga igsuon, mauna ang pag-abot sa Mesiyas, the second coming. So ato makita din mga igsuon nga tinud-anay gayud ang propesiya. Base sa propesiya ni Anghel Gabriel, adunay 170,880 kaadlaw human sa sugo sa pag-ayo sa Jerusalem, ug ni anang adlaw ang tao nga gipresent sa iyang kaugalingon mao ang Mesiyas. Ang nagrepresent sa Mesiyas mao ra usab ang Mesiyas. Lucas 19:41 ingon dinhi, nagkaduol na siya sa syudad ug sa iyang pagkakita nini mihilak siya. Si Jesus, mga igsuon, sa pagsulod niya ngadto sa syudad, mihilak siya, nakakita sa Jerusalem. Ngano man, ang gipamulong ni Jesus ningon siya nga inyo unta ni masayran nga gihatag na gayud ang pizza. Gihatag na gayud ni si Daniel nagpadayon sa naghatag sa iyang propesiya, nagmando sa pag-ayo sa Jerusalem hangtod moabot ang Mesiyas. Prinsipe. Unya 483 years katuig ningon siya dinhi mao siyang nihilak, ningon siya kung nasayod pa kamo nini, ania ako. Unsa may nahitabo? Ania ako nagpakita og wala kamo masayod. Busa gitago siya sa mga mata nini, gibutaan sila sa iyang mga mata nga wala gayud nila mailhi nga ang ilang gilansang mao ang ilang gipaabot nga Mesiyas. Mao nang hantod karon mga igsoon pang mga Hudiyo napaabot sa Mesiyas. Kay wala man sila mo ilah ni Ginoong Hesukristo nga mao ang Mesiyas nga gipadala sa Dios. Nasubo si Jesus nini mga igsuon sa mga Hudiyo tungod kay anaan na nila ang propeta. Anaan na nila ang propesiya ni Daniel. Gisulat kini alang kanila apan ila kining nataligaman. Wala nila tanawa. Nataligaman ni nila tungod kay wala nila makita ang panahon sa iyahang pagbisita. Susubo palandungon. Gatusan katuig ang ilang gipaabot. Pag-abot sa Mesiyas, ilang gilansang sa krus. Gani, gikasilagan pa nila. Ila kining gibugal-bugalan sa wala pa nila ilansang sa krus. So mo niya ito makita, mga igsoon. Si Daniel sa iyang lawak, nagampo, nagbasa sa sulatan, nagpuasa, ug siya nakaamgo nga hapit na matapos ang 70 katuig sa pag-antos. Ug may balik na sila sa nasod. Ang pangutana ni pipila lang kakataw ang mubasa ni Daniel. Ato makita nga dunay mga tao usab nga nasayod nini. Ang katong gitawag nato og mga madzay, mga wise men. Nganong nahibalo man sila nini? Tungod kay sa Daniel 2:48 nagsulti nini nga si Daniel gihimo nga in charge sa tanan nga mga wise men sa yuta sa mga katuigan. Siguro napasa na ni Daniel ang maong kasayuran ngadto kanila. Sumao na nga mahibong kalayo ang nagigikanan nato nilang mga madzay, pero naabot sila dito tungod kay ilan ang nahibaw-an nga ang matao na ang hari sa mga Hudiyo. Si Simeon usab. Sa Lucas 2:20 ningon ni panahon na, may tao nga nagpuyo sa Jerusalem nga ginganlag Simeon. Maayo siyang tao ug mahadlokon sa Dios ug nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo. Unsa man ni siya? Si Simeon dito sa templo sa dihang gidedicate si Ginoong Hesukristo. Sa bata pa, si Simeon mingon nga miabot na ang kalipay sa Israel. Ngano nasayod man si Simeon? Unsay gingon ni mong bersikulo tungod kay uban kaniya ang balaan nga espiritu. Siya nakita ang bata, ningon siya nga, Ginoo, kay imo naman gituman ang imong saad, itugot na nga ang imong sulugon, mupanaw nga malinawon. Kay sa kagalingon kong mga mata, nakita ko na ang imong kaluwasan. Nga imong giandam at ubangan sa tanang katawan, usa ka kahayag ang pagpadayag sa imong dalan, ngadto sa mga dili Hudiyo, ug maghatag sa imaya, ngadto sa imong katawan, ang Israel. So ang madzay, si Simeon, si Ana, prophetess Ana. Nganong nahibalo man sila niini? Tungod kay ilang gibantayan ang pagbisita sa Dios.
Niadto kayong taknaan miabot siya og nagpasalamat sa Dios ug misulti bahin sa bata ngadto sa tanan nga nagpaabot nga tubson sa Dios ang Jerusalem. Daghan na sayod mga igsuon. Bisan pagani si Daniel gisultian ni Gabriel sa pagsabot. Gisultian nga kinahanglan makasabot kanini. Pero si Daniel mga igsoon wala makabenefit nining mga katumanan sa propesiya. Sama ka nato, dili sama ka nato. So kung kita man nakabenefit nining mga propesiya, nga labaw pa kita nga nasayod, nga labaw kita nakasabot, nakatugkad ung dagdahom nga si Jesus mubalik si kadong higayon, unsa may atong buhaton. Unsa may atong gibuhat karong panahon na nga nasayod naman ta nga si Ginoong Hesus mubalik aron pagkuha kanato. Magpabilin maghihapon ta nga maghinuktok sa ato ang lingkuranan ug magpaabot ta sa usa ka tawo nga dugay nang niabot. Na maglingkod ba ta, maghunong ba ta, magpabilin kitang maghandom sa umaabot nga humana na niabot. Atong himuon mga igsuon nga atong tan-awon dinhi nga tinud-anay gayod nga si Ginoong Hesus mubalik. Pasagdi ang mga ang dili magtotoo nga magbugal-bugal kanato o kaninyo hangtod asa ilang gusto. Apan at ang atong hinumduman nga ang Biblia mo baro gayud pila pa katuigan o magpabilin kini kay ang matag pulong niini matuod tungod kay ang mga pulong sa Biblia pulong sa Dios. Muna atong tan-awon ang mga kritiko miatake nining maong passage, no? Apan wala sila'y matubag niini. Daghan na ang natuman nining mga pagbalik ni Jesus. Nagpadayag kini nga ang Biblia pulong sa Dios. Naghatag kanato og pagtuo nga ang wala pa matuman mahitabo kini sama sa giingon ni Anghel Gabriel nga iyang gitagna 2,500 na ang miagi. Busa mga igsuon kita magdahom usab nga kining maong propesiya moabot kini kanato sa dili nato damhon nga higayon. Busa ang mahinungdanon, andam ka na ba? Andam na bata sa pag-abot unya sa dinihugan. Maigsuon, ang pulong sa Dios dili gayod makawang kun dili mo akumplisar kini sa unsa man ang iyang katuyuan sa inyong kinabuhi. Amen. Mga puta. Langit nga man, salamat Ginoo sa pinadayag ug imong gipadayag kanamo Ginoo nga mensahe sa umaabot. Lord, nagpadayon kami Ginoo sa pagtuon ini Ginoo Dios ang imong mga propesiya. Tugay lamang kami Ginoo kaalam aron amo gyud masabtan Ginoo. Tungod kay dili kini namo masabtan sa among kaugalingon nga panghunahuna. Ug salamat sa mensahe nga imong gihatag nining kapunon Ginoo Dios. Kami nagampo Lord nga ikaw magapadayon Ginoo sa paghiya kanamo. Ug salamat sa imong mensahe, salamat sa tanan. Dalaygon ka sa walay katapusan kini among pagampo sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen. Amen.